Teacher Dave. Kumusta mga bata? Magtuon ta sa litrang NG. Tingog ng. Litrang NG. Tingog ng. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa tingog ng. Ngabil. Nganga. Ngipon. Mga buluhaton, lingini ang hulagway nga ang ngalan nagsugod sa litrang NG. Sunod, ikahon ang mga letra nga ana ay tingog nga ng. Sunod, lingini ang litra nga haom sa unang tingog sa ngalan sa hulagway. Aming mga bata, magbasa na ta. Ng. O. Ngo. I. Ng.
yuling. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Nga, nge, ing, ong. Mga pulong. Ngabil. Nganga. Onggoy. Nangka. Sungka. Bangko. Pulungan or phrase. Nangka sa bangko. Singkit nga mata. Hugpulong or sentence. Ang onggoy niingkit og saging. Ang umang nagkamang-kamang. Nagdula og sungka si Ingko. Nagnganga iyang ngabil. Ang nangka naa sa bangko. Mga bata, mag-story na ta. Ang atong story, ang ngipon ni Yuling. Sa niaging Biyernes, nikaon og daghang yema si Yuling. Niingon iyang mama nga undangan na pagkaon sa yema kay makadaot kini sa ngipon. Apan, wala siya mituman sa gisulti sa iyang mama. Pagkagabi gibati niya ang kasakit sa iyang ngipon. Iyang nahinumduman ang giingon sa iyang mama. Mga pangutana, unsa ang gikaon ni Yuling? Kanus siya ni kaon og yema?
Unsa ang gisulti sa iyang mama? Nisunod ba si Yuling sa iyang mama? Unsay nahitabo sa iyang ngipon? Kung kamo si Yuling, mutuman ba mo sa isulti sa inyong mama? Ngano man? Ug karon mga bata, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang NG. Ipadayon ang pagsulat sa litrang NG sa linya.